Palihog manglingkod. Maayong buntag sa tanan. Buntag. No, pagkaluya gid in town, no? Maayong buntag sa tanan. Kana kay murag nakakaon. Ana ba? Sago ako nakakaon, pero murag nakakaon. Dapat dita maluya kay Domingo, unang adlaw sa matag simana, unya luya kayo ta, no? Dili Lunes ang unang adlaw sa simana, Domingo, mga igsuon, dili Lunes. Ang atong tema karon, gitawag kita sa pagbuntog sa pagduha-duha ug mapuno hinuon sa pagtuo. We are called to overcome doubt and be filled instead with faith. Ang unang pangutana karon nga kabuntagon, where is your faith? Asa ang inyong pagtuo? Sa atong ebanghelyo karon, kanunay nato ning madungog nga ebanghelyo kada tuig sa matag ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, mahitungod ni Tomas, no? Kung namati ta pag-ayo ganina sa ebanghelyo, naghisgot ni kang Tomas og sa iyang pagkamaduha-duhaon. Si Tomas, usa ni siya sa mga apostoles ni Ginoong Hesukristo, usa ni sa 12 ka-apostoles. In fact, si Tomas mao katong tawo nga naghatag sa maong bino didto sa kasal sa Kana. Okay? Si Tomas, siya ang supplier sa maong bino sa katong gikasal sa Kana, pero nahutdan silag bino. Og didto gihimo ni Kristo ang iyang unang milagro, nga gihimo niya nga tubig, gihimo niyang bino ang tubig. Pero ang nagpasiugda gid ato nga bino gikan to kang Tomas, kay usa man siya ka supplier sa wine. Og didto ni sila nag-agbat ni Kristo. Okay? Usa gid siya sa 12, no? Lakip siya nga nakigsalo-salo, natulog, nagministeryo uban ni Kristo. Pero sa dihang si Kristo namatay og diha dayon sa pila ka adlaw, nikalat ang balita nga nabanhaw si Kristo, wala dayon siya mutuo diretso. Bisan pa man nga lakip siya sa maong 12 ka apostoles ni Kristo. Og timan-an nato nga sa wala pa mamatay si Kristo, naghatag na si Kristo daan sa iyang mga apostoles og mga glimpse nanay mga nanasay mga timaan nga iyang gisulti daan sa ilaha nga moabot gid ang adlaw nga mamatay si Kristo. Pero si Tomas nga kauban ni Kristo, matag adlaw, matag segundo, pagka matay ni Kristo, unya sadyang nabanaw si Kristo, wa siya mutuo dayon. Siguro nalimot sa bakaha, no, or nadaog sa pagbati. Because again, no, Thomas forgot everything. Okay? Tungod lang kay gipriso si Kristo, gilatos, gisamaran, gilansang, unya namatay. Og I believe nga si Tomas, parihas sa uban nga mga apostoles, nasakitan gihapon sa nahitabo kang Kristo. No? Mga igsoon, kita sa atong kinabuhi, pila na kahigayon nga nakaagbat ta og sitwasyon sa atong kinabuhi wherein nga sa sinugdanan, maayo pa kaayo ang tanan. Okay? Tungod kay kumpiyansa kaayo ka nga ang Ginoo nag-uban sa imo, ang Ginoo nagsangkap sa imong gikinahanglan, ang Ginoo moayo sa tanan nimo mga sakit. Unya niabot ang panahon nga naay nahitabo sa imong kinabuhi. Unya ang tanan nga maayo kaniadto karon dili na maayo. Unya nadiskurahe ka na, na-discourage na ka. Unya imong pamati nga walay kapuslanan kung magpadayon pa ka sa pakigbugno sa kinabuhi kay pildi gihapon ka. Ug labaw sa tanan imong nabati nga wa na ka ubani sa Ginoo. Ha?
pila kahigayon na ta nakaagbat ana nga klase nga mga sitwasyon. No? Si Tomas, naanad kaayo ni siya nga uban-uban siya kanunay or uban-uban niya si Kristo kanunay. Naanad siya ani. Okay? Pero sa dihang namatay si Kristo, okay? Niundang pud siya og tuo kang Kristo. No? Ang iyang paglaom nawala. Kita sa atong kinabuhi, naanad kita, ay, confident kay ko, ang Ginoo naguban nako. God will supply all my needs. Di ko mahadlok masakit, kay ang Ginoo moayo sa ako mga sakit. Unya niabot ang adlaw nga, nakaingon ka nga, asa naman ka nagpaingon Ginoo? Ha? Tungod lang sa sitwasyon nga dili maayo nga atong naabbat sa atong kinabuhi, na-discourage dayon ta. Ni undang natagtuo sa Ginoo. Ha? When we experience bad situations sa atong kinabuhi, ang atong pagtuo usab nahanaw. No? Makasinati lang ganita og mga dili maayo nga mga kahimtang o sitwasyon sa atong kinabuhi, pati atong pagtuo nawala pod. Niundang ta nga mutuo sa Ginoo. We stop believing in God. No? May kanta sa Journey ba nga, don't stop believing. No? Niundang tagtuo sa Ginoo kay bot-bot ng Ginoo. May Ginoo uroy. Sige na kung palinya paampo para maulian, pero magyapon ko mauli eh. Bot-bot lang na. Ingon sila nga pag manghatag ko na ko sa akong tithes ko no. Sangkapan ko na ko sa akong panginahanglan o nanginahanglan ko karon wa malagi asa may Ginoo na. Di ba? Ay kung igna nga wa kita kaingon anas Ginoo. Ha? Kay mismo ako nakaingon ko anas Ginoo. Kaniadto. Niabot ta ana nga punto sa atong kinabuhi, iundang tagtuos Ginoo na wad-an tagpaglaom. Kadumdum ko ba na ay nagpatabang namo diri sa among exorcism ministry sa simbahan. Unya, kanilaging ginikanan, kay ihamang anak mo inayawaan, siyempre, normal ginikanan, mabalaka, mahadlok, sa may tabo. Unya, kita niya yung anak nga, grabing pag-antos sa mga kamot sa yawa. Di gina mapugngan nga, makahilak siya, kay mabalaka lagi, kay ginikanan man. Unya, tambagan nimo, imo i-comfort nimo nga ayaw ka balaka salig sa Ginoo, no? Pero tungod kay para sa iya grabe na manggid kaayo ang nahitabo sa iyang anak, maglisod siya da nagpaminaw kanang mga pulong nga pagsalig sa Ginoo, no? Pagtuos Ginoo lisod kay namusod sa iyang dalunggan. Og subo lang pamalandungon nga wala gid sila maglahutay nga nangayog tabang kay dili man gid kaya sa iyang pagtuo nga salig sa Ginoo kay para sa iya lisod gyud, no, ang sitwasyon. Nabalda ang iyang pagtuo o pagsalig sa Ginoo tungod sa iyang nakita o tungod sa iyang nasinati. Nawala tanan, nawad-an siya paglaom. Okay? Unya nabalitaan ako nga kuan nga niadto sila sa banggiitan mo kuno to nga mananambal ko no. Sige, banggiitan, go. Unya, ingon ang mananambal nga ayaw nagpagawsa sa inyong balay. Awa po nagipagawas pod. No? Ayaw nagpagawsa. Kay kuan na. So hangtod karon, wagay gawas-gawas ang iyang anak. Iundang na lang eskwela kay walay gawas-gawas. Ngano man kay ang akong sulti sa ila nga balik mo dinhi kay mag second session ta. Kay daghan kayo mga ayuhon sa kinabuhi aron nga matangtang ang gapo sa yawa. Dili man ang say manggod ang atong exorcist ang pagunahuna nato sa paghingilin sa yawa. Gusto nato nga ana diretso ba? Nga isa lang ka istoryahan sa pare, lupad ang yawa. Dili man gud na ingana gud mga igsuon. Salida ra mo makita dana. Kay alang-alang mo sugot aba mo kitag salida nga napulo ka oras. Ha? Siyempre ka na mga direktor, magdali, gid na. Unya, sa aktual nga pangitabo,
kanang isa ka oras gamay ra man na kaayo. 2 ka oras mubo ra man na kaayo. In fact, pinakataas na mo nga session 5 ka oras, straight walay pahulaya. Dili na lalim. Ngano man daghan kay mga babag. Pero again, nawala iyang pagtuo. So, mas tisalig sila ditong giingon sa albularyo nga, ayaw pagawsa. So, hangtod karon, undang eskwela nga anak, walay gawas-gawas. Pero wala gyapon mauli eh. Okay? So, same gyapon sa ato mababagan atong pagtuo kay ngano man di mataganag paminaw ignon tag salig sa Ginoo unya kita mismo nawad-an og paglaom sa Ginoo di na mo tuhop sa atong dalunggan lisod na sa ato mo na si Tomas no sa dihang nabalitaan sa mga apostoles no nga si Kristo nabanhaw na okay kato nga time nga nagpakita si Kristo sa iyang mga apostoles, si Tomas absent man gud adto. Mauna nga sa diyang gibalitaan na si Tomas nga, "Huy, sayangan nimo makatong miagi." Pakita si Kristo nato. Mo ton ingon si Tomas nga, "Di ko motuo." Hangtod nga makita nako ang inagian sa lansang diha sa iyang kamot ug sa iyang kilid ug sa iyang tiil ay pa ko motuo. Okay? Kita pod, mo atong sulti pod sa Ginoo. Lord, ay ragay kumutuo nimo kung tinud-on gyud nimo nang imong giingon nga musangkap ka sa akong panginahanglan. Di ba? Lord, ay ragay kumutuo nimo kung imo gi kong ayohon or imong ayohon akong anak sa iyang sakit. Ingana ta ka sigurista mga tao. Di ba? We feel discouraged towards God. Ug tungod ana sa hinay-hinay nawala ang atong pagtuo. Unya, sunod din ana dayon, muundang na dayon ta nga magsimba. Undang na dayon tagsimba. Unya muundang dayon tag-ampo na dayon. Okay? Kung kaniadto, abti kay ka mag-ampo, mag-devotional intercession, pag na-discourage gani kas Ginoo, hinay-hinay, wala tanan. Okay? We stop, kung nag-alagad ka sa Ginoo, you stop serving in the ministry. No? Kung nag-alagad ka sa Ginoo, hinahinay na dili mag-alagad. Kung dili manggaling ka muundang, mawad-an pug kagana pod sa pag-alagad. No? Mawad-an ka og gana sa mga espirituhanong mga butang. No? Makadungog ka og wali, di nakaganag kung ginagwali. Kay aside nga dugay kay nang tigwali, di mahuman. Kuan pod. Wa na ka interest sa mga langit noon nga mga butang. Okay? Mo na may tabo sa tawo nga nawad-ag pagtuo. Muhinahinay og distansya palayo sa Ginoo. Okay? Tungod sa iyang pagduha-duha. Mga igsoon, ang atong pagtuo na develop ni sa simbahan. Our faith is developed in the church and not outside the church. Dili gawa sa simbahan. Ayaw pag-ingon nga dili ko magsimba pero nagtuo man ko sa Ginoo, dako ng butbot og bakak. Kung naa mo'y kaila na atubang na diri sa ako kay ako nang ignon butbuton na. Dako ng bakak. Ayaw pag-ingon nga okay ra man di ko magsimba kay basta kay magampo ko sa amoa. Dako gid nga bakak. Kay ang atong pagtuo asa nato na nakuha sa simbahan. Nganuman kay naay nagsulti sa ato may tungod sa Dios. Ug labaw sa tanan nakadungog ta bahin sa Dios. Okay? We have faith because we know Jesus. And Jesus revealed Himself to us. O gipadayag ni Kristo ang iyang kaugalingon ngani kanato mao na nakailata sa iya. Okay? Turn with me to Romans chapter 10 verse 17. Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. For faith comes by hearing, and hearing through the word of Christ. So, sa simple nga pagkaistorya,
nganong naglahutay ta magsimba matag Domingo aside sa atong gugma sa Ginoo is tungod kay nakadungog ta mahitungod sa Ginoo. Ug tungod kanang atong nadunggan ato nang gibutang sa atong kasing-kasing. Ug kanang atong gibutang sa atong kasing-kasing maunay atong gituuhan. Amen. Diya na develop ang atong pagtuo. Okay? Ikaduhang pangutana, ang ato bang pagtuo parehas ni Tomas? No? Ang ato bang pagtuo sa Ginoo sama ba kang Tomas? Unsa day ay ang pagtuo ni Tomas? Unsa man ni nga klase nga pagtuo? Maayo lang sa sinugdanan, pero sa dihang nawala ang maayo, misulod ang pagkadiskurahe. No? Ingana ba ang atong pagtuo sa Ginoo? Maayo lang kita sa sinugdanan. Praise the Lord! Kalagkat ko sa imo. Unya, nanay problema ni abot? Wa na. Backslide. Mo nang gitawag nga backslide. Kay wala may ma-slide nga paatras. Paabante man ginapermi ma-slide. No? Discourage dayon. No? Unsa ni sa inyong timan-an? Kung bag-o pa gani ka nga Kristohanon, kana ba bag-o pa ka nakailas Ginoo? Mga igsoon. Pusot-pusot gina perme ang kuan ang tanang maayong butang adasig kay kalami kay magsimba lami kay dito na lang magpuyo sa simbahan pulihan ko na lang na si Ate Inday diya kay diri na kong puyo sa simbahan kay dasig kay ko kay gusto ko permi sa presensya sa Ginoo no lami mag-praise and worship ala bisag nalibang praise and worship uy ingana ang kinaiya sa bag-o pa nga Kristohanon pero pagdugay na gani to ana diha ang tinuod nga pagsulay sa imong pagtuo mga igsoon. Agoy, hinahinay na dayon. Hinahinay na dayon ka discourage di na day maminaw, no? Di na magampo, di na magsimba. Okay? Or unsa man ang atong pagtuo? Sama ba ang atong pagtuo sa mga apostoles nga maayo sa sinugdanan apan maayo gihapon bisan ang mga lisod nga mga kahimtang o sitwasyon ni abot sa ilang kinabuhi? Ingana ba ang atong pagtuo? Nga maayo lang nga maayo sa sinugdanan ug padayon gihapon nga nahimong maayo bisag unsa nga sitwasyon ang moabot sa ato? Okay? Ipangutanan nato na sa atong kaugalingon. Unsa man ni klaseng pagtuo nga naa sa ako? No? Ayaw lang magtuo sa Ginoo pag gipanalanginan ko niya, kung giayo ko niya, kung iya kung gitubag niya ako mga pag-ampo, or kaya ba gihapon ako motuo sa Ginoo bisag makaingon ko nga di na ko siya madungog ug mabati usahay, bisag makaingon ko nga wa gyud siya nagsangkap sa akong gikinahanglan, wa ko niya ayuha sa akong sakit, kaya nato mohimo ana? Ingana ba atong pagtuo? May igsoon, mo ning maayong balita. Karon nga Domingo sa every second Sunday of Easter, gitawag di siya nga Divine Mercy Sunday. Okay? Divine Mercy Sunday. Manang pista karon dito sa El Salvador, Divine Mercy, no? Okay, second Sunday of Easter is Divine Mercy. Pero timan ini, taliwala sa pagduha-duha o pagkawalay pagtuo ni Tomas, God showed him mercy. Bisag nagduha-duha siya kang Hesus, pero gipakitaan siya ni Hesus og kaluoy. Giunsa man pagpakita ni Hesus og kaluoy kang Tomas? Okay? Gitugutan niya si Tomas nga muhikap sa iyang mga samad. Timani, kung nakadumdum mo datong miaging Sunday ang atong ebanghelyo, sa diha daw nakita ni Maria Magdalena nga naabri ang tabon sa lubnganan, nga ligid na ang bato, no? Gipangita niya si Kristo kay ang hunahuna nga gikawat ni. Asa na ni? Unya nakita niya ang tao, nakakita siya ang tao, unya miingon siya nga, "Sir, paliyog bi, iuli na lang paliyog bi." Si Kristo. Unya niingon na yun si, wasa kailan nga si Kristo dito yung istorya. Wasa ingon ni Kristo, Maria, og nakaila din siya, no? Unya mugakos unta muhikap unta sa ni Kristo, pero unsa ingon ni Kristo? Ayaw sa kog hawiri kay dili pa panahon. Okay? Kay wala pa ko nakabalik adto sa akong amahan. Pero si Tomas, unsa man ang pagtuo ni Tomas, aya ra ko motuo kung ako gid mismo makakita. Nanang samad niya.
Tanawa unsa ang kaluoy sa Ginoo. Wala lang gipakita ang mga inagian sa lansang, gipahika pagyod bisag si Kristo mismo nasayod nga dili pa panahon. Ano man? Okay? Jesus only allowed Thomas to touch his divine wounds. Gitugutan niya nga hikapon ni Tomas ang iyang mga samad aron nga ang iyang pagduha-duha o pagkawalay pagtuo mawagtang diya kaniya. No? Even if we reach the point of doubt and no longer believing in God, yet God in His divine mercy allowed us to see and experience Him for ourselves using our own standard. Bisan pa man nga moabot ta sa punto sa atong kinabuhi nga magduha-duha ta og di na ta motuo sa Ginoo, pero ang Dios nga puno sa kaluoy tugutan ta nga kita mismo makakita og makasinati sa iya gamit ang atong kaugalingon nga sukdanan. Unsa day ning sukdanan nato tao? Unsa di ay ni? To see is to believe. Ay ha lang ta motuo kung makita nato. Mao nay sukdanan sa tao. Pero tungod sa kaluoy sa Ginoo, siya gitugutan ta niya nga mahitabo na sa ato. Oh, sige, di ka motuo nako. Oh, sige. Tanawa oh. Amen? Walay lain nga nakahikap sa mga samad ni Kristo. Si Tomas ra gyud. Gikan sa iyang pagkabanhaw. Si Tomas ra. Kay nganuman, kay balo si Kristo nga nakaon si Tomas sa iyang pagduha-duha ug pagkawalay pagtuo. Unya gusto niya luwason si Tomas niining pagduha-duha ug pagkawalay pagtuo. Mao nang ang Ginoo pod gusto ta niya luwason kay naluoy siya nato nga wa ta motuo niya. Amen? Gusto ta luwason sa Ginoo ana nga pagbati, ana nga kahimtang nga mapuno tag pagduha-duha ug pagkawalay pagtuo. Mao na nga tugutan ta sa Ginoo, itugot niya ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi tungod kay aya ra man kita motuo nga kung makita nato, so be it. Tungod na sa kaluoy sa Ginoo, dili na sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot. Amen? Okay? Tagaan na mo prinsipol ha. Para sa prinsipol sa tithing ba? Kung normal nga tao maminaw anak nga kung maghatag ka sa imong tithes, i-prosper ka sa Ginoo, makaingon ang tao anak nga binuang man ha. Di ba? Pero sigurado po, naapagyapon sa inyo karon hangtod dire. Hangtod karon, naapagyapon dire. Dili mo tuo ana. Sigurado ko na. Ha? Para sa inyo dako ng binuang. Imposible kay na may tabo. Pero timan ini. Pero wala masuko ang Ginoo sa imo. Bisan ang ana ang imo pagtuo kun dili tungod sa iyang kaluoy sa imo, gusto niya nga ikaw mismo makakita kung unsaon niya pag-prosper sa imo, pinaagi sa imong paghatag sa imong ikapulo, gamit ang imong kaugalingon nga sukdanan. Okay? Pero for those who believe, nga walay pagduha-duha, good for you. Maayo na. But for those who still do not believe, much better for you. Nga naman, tungod kay karon pakit-on gikas Ginoo kung unsa ka tinuod ang iyang gisulti sa imo. Amen? Mga igsoon, lisod kay tuuhan ang mga saad sa Ginoo kanang gilitok niya sa Biblia. Lisod kay na tuuhan nato. No? Ang Ginoo moayo sa akong sakit. Unya na ako diri naghigda, naglubog sa sakit. Ang Ginoo daw mao'y musangkap sa akong panginahanglan. Unya, karon sige kong pangita sa akong gikinahanglan. Lisod na tuuhan. No? Pareha sa guna sa sakramento, God. Una-unaan nyo ba? Pareha sa nasa sakramento. Ang inyo makita, ostia ra ginagbino. Di ba? Ostia o bino na inyo makita. Pero unsay kanunay tudlo sa simbahan, mao kini ang lawas ug dugo ni Kristo. Kita day mo unod. No? Kita day mo og kanang dugo gyud nga
nga nag-agas, wala. Pero naay ebidensya ana, no? Kay ngano man, daghan kay mga milagro nga nahitabo sa tibuok kalibutan kun asa ang ostya nahimo gyud nga tinuod nga unod sa tao. Ug in fact, ang ostya nagdugo, no? Dugo gyud nga dugo sa tao. Nganong gitugot man na sa Ginoo? Kay daghan man kaayo og mga tao nga parehas og pagtuo kang Tomas. No? In fact, naay usa ka Eucharistic miracle, no? Kana bang when you say Eucharistic miracle kanang milagro diha sa balaan nga lawas sa dugo ni Kristo. Kun dili obispo ganito siya, obispo. Kaniadto 8th century, obispo siya, nagmisa siya, pero dili siya motuo nga kining pan og bino nga ang gawiran mahimo ning lawas og dugo ni Kristo. Di siya motuo ana. Obispo na ganin siya, no? So misa lang gihapon siya og sa dihang nagmisa siya, sa dihang giisa niya ang lawas ni Kristo nahimo ning unod sa tawo. Ha? Nga nag-awas ang dugo. Og dili niya masabtan nga ngano man to nga usti puti pa ganito kaganina unya karon nahimo nang unod sa tao, unod gid sa tao. Unya kato nga unod sa tao kabahin to sa kasing-kasing dapit nga part sa tao. No? Kay nagpitik-pitik pa man. No? Unya nag-agas ang dugo. Og didto dayon nituo siya nga uy tinuod gid ay. No? Mao toy pinakaunang milagro nga nahitabo diya sa lawas og dugo ni Kristo nga natala gyud, recorded. So kita sa atong kinabuhi, di ta mo tuo Ginoo, dili mahadlok ang Ginoo ana. Ha? No? Di ka mo salig Ginoo, di po mahadlok ang Ginoo ana. Kay ngano man, ang Ginoo mangita gid gihapon og mga pamaagi nga aron mo tuo ka. Hangtod mo abot gid ang adlaw nga ikaw or kita sama ni Tomas. Unsay gisulti ni Tomas sa dihang nahawiran niya ang sama ni Kristo? Ingon siya nga, Diyos ko, Ginoo ko. Di ba? My Lord and my God. Aya din siya nakaila din ng Kristo nga, ako man di ay ning Diyos. Mao man din ni ang akong Ginoo. Kita pod sa atong kinabuhi, dili kapuyan ang Ginoo nga ipakita, i-prove sa ato nga tinuod gid siya. No? Hangtod nga kita pod makaingon pod ta nga Dios ko, Ginoo ko. Pero asa man nato nagigamit ang Ginoo ko? Aya ra man nato gamiton kung makuratan ta. Makuyawan ta. Ginoo ko nimo, oh. Gigamit nato di mao, no? Nga ang paggamit ana balaan na siya nga mga pulong. Isip pag-acknowledge, isip pagdawat, pag-ila nga si Kristo di ay ang atong Dios o Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Muna mga igsoon, let your faith arise. Okay? Ipakita ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Sa tanang panahon, believe and trust God at all times. Tuo og salig sa Ginoo sa tanang panahon. No? Kisay mo tuo og Ginoo dire, pataas kamot. Ang wala ni tuo og Ginoo, pataas kamot. May nangatol-ngatol ang Father. Pareha guna sa pangod nga. Kitang tanan mo tuo ta nga nay hangin, di ba? Uy, ang uban dinig tuo nga nay hangin, unsa may nang giginhawa day kanang sa rugby unsa man na. Oh, kitang tanan mo tuo ta nga nay hangin, di ba? Nganong mo tuo man ta nga nay hangin? Ha? Kay makita nato ang mga dahon naglihok, di ba? O ang pinaka-ebidensya na nagginhawa ta. Unya nganong dili man ta mutuo og Ginoo nga bisag wala nato makita pero nagapamuhat o nagapanglihok man sa atong kinabuhi. Di ba? Unsa may kalainan anang mga butanga. Mao gyapon na ang prinsipyo sa sakramento. Ang imong makita lahi pero ang tinuod di ay Dios na. No? Para ng sakramentos kumpisal, ang imong makita ang pare. No? Pero dili na pare na, si Kristo na. Si Kristo nga nagsulti sa imo nga gipasaylo ko ikaw sa tanan nimong mga sala. Nasabtan ninyo? Sa diyang panahon nga bunyagan ang sa katao, si Kristo ang nagbunyag ana, dili na si Father, si Bishop.
si Kristo na. Sama nga si Kristo, gibunyagan ni Juan nga magbubunyag, mao gyapon niyang gihimo sa atong panahon karon. Pero karon siya na mismo ang nagbunyag. No? Kanang sakramento sa kaminyoon o sa kasal, si Kristo na ang magkasal nato, dili na ang pari. No? Kaya wala may makakita ni Kristo. Bisag kami mga pari, wala may kakita sa Ginoo. Pero kami nga isip mga representante ni Kristo, okay? Sa iyang mga katawhan din sa kalibutan, mo na nga kami ang Kristo. Balag usahay makaingon mo nga yawa man siguro mo. Ha? Ano ba? Si Kristo na. Tanan natong makita din dili ni mga ordinaryo nga mga yano nga mga butang, kundi nagtudlo ni kanato paingon kang Kristo. Kanang imong tapad nimo, tanawan na imong tapad. Tanaw sa imong tapad be? Si Kristo na. Oh? Si Kristo na. Bisag demonito nagdagway, si Kristo gyapon na. Bahala pag makaingon ka nga wa ka ganahin na imong tapad pero si Kristo na. Nganuman, kay kitang tanan gihimo diya sa hulagway sa Dios. Di ba? Mao na mga igsoon, timan ini, wala ka biyae sa Ginoo. Amen? Amen. Wala ka biyae sa Ginoo. Wala ka niya gisalikway. Amen? Wala ka niya gisalikway. Si Tomas, yung una-una manggod nga gibiyaan na sila. Pero nausab ng tanan sa diyang siya na gid mismo. No, nakakita kang Kristo. Mga igsoon, dili naman nato makita si Kristo personally kanang siya gid mismo ba muanhi diri nakaputi, taas buhok, bangason, unya na mga inagian sa lansang iyang kuan. Pero mga igsoon, kinsa may gibili ni Kristo dinhi sa kalibutan aron nga naatay sundon kinsa man or unsa man ang simbahan. Sa simbahan nato makaplagan si Kristo. Kaysa simbahan naa ang presensya ni Ginoong Hesukristo. Unsaon nimo pagkabalo nga naa ang presensya ni Ginoong Hesukristo kana manindog ang imong mga balhibo? Ha? Mora ba na usay atong basihan? Kana bitaw makabati tag tiaw bitaw? Lalaing gid akong paminaw pa diro kay manindog gid akong balhibo. Ha? Bisag kalibangon lang ka. No? Say, kaya again, ingana lagi atong pagtuo. Mutuo ta. Ay, ta mutuo kung makita ginato. So kung kita man nato nga nanindog atong balhibo, ay ta, uy, niabot na gid si Kristo. Hapit na, kay pipila na lang ka buhok ko, mutindog na. Ana ba na siya? Tanawa ng uban lingkuranan diha. Tanawa, di ba dagag bakante? But mapasabot nga wala si Kristo dire, kay wala sila? Dili. Kung sa giingon sa Biblia, kung adunay duha o tulo ka tawo nga magatipok diha sa iyang ngalan, anaa siya sa atong taliwala. When 2 or 3 are gathered in His name, He is in our midst. No? So lapas matag duha og tulo. Pero bisal paganig wa diha. Pero tungod kay naa ang lawas og dugo ni Kristo dinhi, naa ang presensya sa Ginoo dinhi. So dili mo kaingon nga pag kada Domingo lang si Kristo mo bisita diri. Kasi pagtuon ninyo sa Ginoo, nag-check-in sa CCR kada Domingo? Dili. No? Nga gikan sa Lunes padulong sa Sabado nawala si Kristo. Ah, where is Jesus? Mana dita? Dili matamingon ana. No? Matag adlaw, matag segundo, no? Mismo ang mga yawa musulti gani. Wa pagay kasulod simbahan ha, tuapas gawas. Kirig-kirig na, nganuman, kaya nahadlok na sila sa presensya sa Ginoo, nga naa sa simbahan. Gawas pagaling na, wa pa nakasulod. Wa pa sila kakita sa kang Kristo mismo, diha sa lawas og dugo. Mao na mga igsuon, nasayran man day nato na nga kamatuoran, nganuman nga dili ta motuo. Mao bitaw nga atong tema nag-ingon nga gitawag kita sa pagbuntog sa pagduha-duha ug mapuno hinuon sa pagtuo. Kung nagduha-duha ka karon kung tinuod ba ginang Ginoo, mga igsoon mao na ni ang sinyas
Mao na ni ang sign nga imong gipangayo sa Ginoo. Tinuod ang Ginoo. Ignay mo tapad, tinuod ang Ginoo. Tinuod yun ang Ginoo. Kay sige ingon pa ni Bishop, si Ginoong Hesukristo ray Ginoo nga nabanhaw gikan sa mga patay. Ang uban nga mga Ginoo nga giisip nga Ginoo dinhi sa kalibutan, si Buddha, si Allah, si kinsa pa na diyang uban, si Hare Krishna, kinsa pa nang uban, wala na nga banhaw gikan sa patay, si Ginoong Hesukristo ra gyud. Amen. So mauna nga naatay kalipay matag Domingo nga magsimba tungod kay wala ta nagsimba og patay nga Dios. Kay atong gisimba buhi, nakakita, nakadungog, nakabati kanato og kanunay nga nagpadayag sa iyang kaugalingon nganhi kanato pinaagi sa simbahan, pinaagi sa iyang mga alagad og pinaagi usab sa inyong tanan. Amen. Mauna nga di ta mo awat, di na nato awaton si Thomas nga ay ako mo to, Lord. Karon pa lang daan, bisag ngayon ka nga, Lord. Salamat kay imo kong giayo. Bahalang nagduwa-duwa ka, ayaw jud pagduwa-duwa. Tuuhi gyud nga bisag nagsakit pa ka pero tuuhi nga giayo na ka sa Ginoo. Bahala og napulo 20 ka tuig pa nimo madawatan ang kaayuhan pero sugod karon tuo na. Bisag naa pa ka taliwala sa panginahanglanon, bisag wa pa nimo nadawat pero tuuhi na nga gisangkapan na ka sa Ginoo. Mao nay pagtuo. Nga motuo sa mga butang nga wala pa makita. No? Kay unsay requirement aron madawat nato ang mga butang atong gipangayo sa Ginoo? Believe first, tuo una. Whatever you ask, therefore in prayer, believe that you receive them and you shall have them. Tuuhi una nga imo nang nadawat og imo gyud ning madawat. Amen. Nagampo ka sa Ginoo nga magmabdos na ka, bisag wa pa diha, bisag grabe ng ana-ana, pero papagyapon, pero tuuhin na nga, nana yun. Tawa, di mga batan, kani mga batanon, nga tawa, mas paingon ako ana-ana, sabot galing mo. Diba? Unsa pa yung mga sitwasyon sa atong kinabuhi? No? Kanunay, one of the things, gadigin ako malimtan sa atong obispo, Bishop really is a man of faith. Usag siya sa katao nga puno sa pagtuo. Makita gid mo sa iyang kinabuhi nga bisag wa na diha unsay sitwasyon. Pero ang pagkawaton na lang tanan, mawala na lang tanan sa iya, pero ang pagtuo gid niya sa Ginoo di gid mawala. And it's something takos nga awaton natong tanan. Nga kita pod bisag sa mga walay paglaom na nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Pero kana bang magpabilin gihapon ta sa Ginoo, dili tungod kay mao ni gisulti sa atong kasing-kasing, pero tungod kay mao ni ang atong pagtuo ngadto sa Dios. No? Nganong dali ra ta mawad-ag pagtuo? Kay nadala man gud ta sa atong pagbati, gidiktahan man ta. Labi na sa atong makita, ay sus, kusog kina mo dikta sa ato. O, tanawa, wa na ginay chance, wa na ginay paglaom. O, tanawa, ragod na, tanawa. O. Muna ka na mga tao nga permi negatibo, way maangko na nga maayos kinabuhi. Puro ginadi maayo nga numan. Kay wa pa gani mahuman, wa pagi kasugod, gihusgahan na, unya, wa pagi pagtuo. No? Mga igsoon, kung tinuod ka nga Kristohanon, dapat usab ikaw katao nga puno sa pagtuo. Dili man na perpekto nga pagtuo, nga madili na ka maluya. Moabot ang mga panahon nga maluya ka, pero dili ka magpadala sa imong luya. Sabtan? Di ka magpadaog sa imong gibati. Kay nganuman, kay nakahibaw ka nga gidaog na daan ni Kristo, apil lang imong gibati nga di maayo. Amen? Gusto mo maka-experience og mga milagro sa inyong kinabuhi? Have faith in God. Ayog lunga sa inyong pagtuo. Gusto ka maka-experience, makadawat sa mga pag-ampo nga dugay na nimong pangayo sa Ginoo? Pagbaton o pagtuo sa Dios. Walay lain. No? Pwede makamusimba din Pwede ka mag-ampo. Pwede ka maghatag sa imong tithes and offering, pero wa kay pagtuo.
Pwede nimo na buhaton out of compliance or kuha na lang ka, nadala na lang ka, nakumbinsi na lang ka. Pero kanang tao gyud nga bahala nagkalitsi-litsi, nagkapait-pait ang kinabuhi, pero magpabilin gihapon nga magtuo sa Ginoo. Mao na i-honor sa Ginoo, no? Mao na i-honor sa Ginoo. Because God is a respecter of faith, no? Ang Dios mo magpasidungog sa atong pagtuo, no? Ganahan ang Ginoo sa mga tao nga bisan o nagkabuang-buang na ang ilang kinabuhi, nagkabali-bali na ang ilang kalibutan, pero nagpabilin paghihapon niya diya kaniya. Pero tungod na sa kaluoy sa Ginoo. Kay wani tuguti si Tomas nga mamatay si Tomas nga nagduha-duha sa Ginoo. Ang Ginoo po di po ang gusto ang Ginoo nga mamatay na lang ka dinhi sa kalibutan nga wa ka kaila Ginoo, wa ka kaila niya. Kung nakaila manggaling kaniya, unya na discourage ka sa iya, di pod mo sagot ang Ginoo nga hangtod sa hangtod mao na lang gid ka. No? So gusto ka luwason sa Ginoo, ana nga kahimtang, ana nga pagbati. Busa mga igsoon karon nga kabuntagon, let us have faith. Magbaton gid ta og pagtuo. Amen. Palihog manindog. Ang Credo sa Nisiya. Tanan, nito ako sa Sa usa ka Dios, ang pangamahan nga makagagahom, magbubuhat sa lahat